bisita ta diri balik silang Jerly no sa atong gipahimong balay. Dong. Kali ta diri guys. Oh, nagfloring lang din. Diba? Tapos O gamay ra. gamay ra na balay. So, mo na diri guys no. Dor. Flooring naman mo. Hi. Dire. Hi. That's Jerlyn, ay Jerlyn. Flooring naman din sila tayo. Ini na balay? Wow. Ali tayo. Victor nere. Kuyog ko kay brown out eh. Diata. Ang sami din he. So mo na dire guys no, ilang balay yung Jerlyn. So Kuani ka na na. sila. Ayan oh. Kanang kuani kanang murag sala-sala aos Ilang balkon. So mo na ilang balkon oh. Ayun. Di semento na. Wa pa sila kusina. Ayan. Naka-flooring na sila, ilang balkon. So muna sila diha guys. Tapos dire ang ilang kadak ano. Oh, di ba? Naka-flooring na po sila dire guys. Oh. Oh, di ba? Naka-flooring na silang balay nga gamay. Oh, naka-jealousy pa. Napuslan yun naman jealousy dito sa balay. So mo nila update na karon guys no. So pa malugpiti diri ang banda. Ayan na. Ilang balkon. Abi lang kusina dapit. Are dire ilang kusina gamay. So di ba? Ilang bining mom. Hello ate. Oh, humana ah. Nana ilang balkon. Di ba? At least na sila balkon gamay. Ayan oh. So na balkon guys. Ilang balay nga gamay. Di ba? Human. Bukan pa mo kusina torno. Ha? Bukan pa ka kusina. Ikaw. Kuani na pa may kahoy gamay. Kanilang kahoy ang gamita unsa ba? Kanila amo extend lang ba? Extend lang nga retor ba? Ito. Oo niya. Oh. Kuan lang, i-flooring lang gyapon tor. Pareha si apon na anak tor, purma tor. Oo, dire. Tapos aptan lang gamay. Tapos butangan sila og abuhan. Kandung aganan ba? Gato bang lang are? Mana? Para dire. Ikaw lang kuan maga. Ha? O kamo lang ikaw lay manihon apa may mga kahoy iko-iko pa man eh. Di ba? Ayaw lagbungbungi ang kusina. Siyag og Atop lang. O atop lang ba? Para kuan mo nagawas nila makadungag sila, di ba? Kay og ngana lang kuan man. Pero ang direktor ang pultahan ang ani aos kuan lang tor. So ablang ito. Kamay para sa kusina. Oh, ikaw. Unsaon nimo ani pag style nga dili komportable sila. Pwede naman ni siguro decorated. Napa siguro sila decorated nga kuan. Kanang oh, ano lang. Decorated ba nga amakan ba? Katong naibo. Oh, naibuho-buho nga makan ba? No? Bas ninto siya. Nya duha ra ka pligo siguro gali mapa kuan ani. Usa ka pligo lang, extend ani mo Rodrigo sa kapligo. Kapligo. Nya diri pod usa ka pligo. Decorated lang gyapon, nya pus katunga. Abuhan na. Oh. Oh. Mga duha lang kapligo diha. Duha ka pligo ngari usa. Ngari. Ngari bongbong po dito kap. Nya kuan na siya putangin lang siya abuhan din gamay. Birlap. Oh, overlap lang siya diri sa kuan. Ana lang. Para na sila kusina nga gamay. No? Hindi na po ito. Oh, pwede ra. Sa unya ngari mga duha ni. Duha ka. Bali upat. Ulitin. Upat ka. Adi sige basta makakuan lang decorated unsay maayo nga kuan. Oo. Rekoto. Abot ya duha makabot. Sa
Para komportable po sila nga sirado ilang kusina, di sila masod. Bumbungan lang decorated no. Nya atop dire. Dali ra man na siguro. Sa kadlaw humanday na. Para ba nang uban ba nga? Murag ni kawayan lagi nga na. Pila tulo ka sin. Kulang to. Kaya to. Pila may sukod na sin? 5 ra man. 5. Aw giputol-putol na nimo. Oh. Aw sige. Uy. Pila ra ka sin nga re. Duha ra ka sin nga. Ada. Duha ka sin nga Jis. Do, sara kay na may sobra Aw di pa man di usa. Usa na lang ka sin pero tulo ra ka sin ang 1. Nasa babaw. 1 2 3 oh. Oo. Tamakan. Ito man ay buo ba? Mm. Ano boss? Di bel man ani. Oy level man ani. Hawan lang. Oo. Awan lang. Para sa good gyapon na sumpay lang ba? Sumpay lang siya ba? Oo. Para naa sila kusina niya. Dungagana nila dire. Okay, kan trabaho ni. Amo ni pailan ni. Tapos may hollow blocks dito. Apa? O napatay simento bas. Bas lang wa. Apat hato tag bas dayon. O ipato ni kuan. Aw ako lay hapit ilang Brenda. Away mag-chat ko Brenda bit. Kada ka batingog kuyawan lang punta. Ada, tama. Jerlin, di ba? Katawa na si Jerlin, guys. O, di ba? Kaya na siya lay balay. No. Ilang balay, di good kay dako, pero komportable na gyud sila, guys. Di na para sa ani, o tanawa nang usa, iba nga rin na iyang balay, di ba? O, trapal. Tanawa dire, guys, o. O. Para makakuan ka, o. Nera na ilang bungbong, o. Lapos-lapos nga to. Yan na sila yung bintana. Yung kay ilang bintana, o. Tanawa. Sulit na ilang bintana. Da kusina na. Bintana silang kusina. Tapos ilang pultahan diris kadakan. O, mo ni. O, di ba? O, nya karon. Mo na ni ang bag-o nilang balay. Naka-flooring na. No. Naka-jilusi na. Sina ilang atop. Di ba? So, di na sila komportable na ilang pagpuyo ni ani nga balay, no? So, tungod ni nakapalay ta, guys. Tungod ni ninyo, no? Akong mga viewers, akong followers. Katong mga nag-share sa ato video, salamat kayo sa inyong tanan, no? No? Jerlin, guys. So, update ni karon ika-5 kadlaw turno. Ika-5 ron kadlaw ni Victor. Nini paghimo nga balay. So, na complete. Nakuha na, guys, no? Hapit na makompleto. So, na sila yung balkon. Kusina na lang, ugma. Guys, kusina ilang trabaho ng ugma. Kaya naka-flooring naman sila karon. Nga, pultahan. Mura ilan na lang kuwang. Pultahan. Ang kato dito, usara ka pultahan niyang hinuong Victor niya. Andito, wala na may pultahan. Kay diretso na mas kusina, guys. No? So, may ito din nga balay. Pero okay na. At least, makahigda na sila, guys. Di na sila sudlon og kagang, guys. Kay diri sudlon sila kagang. Magmudog man nilang kagang. Ingos ate, guys. Ingos ate nga wala kuno sila ibanig lagi. So mo na nga ang kagang musod yun dire nya magduog sila ang kagang. Muna nga karon di nakakat-kat ang kagang ani kay nakaangat-angat naman dire, guys. No? So napos Mrs. Kuyog sa kuhay, guys, no, si Kimbot. Kimbot. Wala itong Kuyog ron, tatong asawa mo yatong kuan ron, guys, no. Kauban. Eh gusto ni Mrs. nga mutanaw dire. Nya brand out pod rong adlaw. Si Victor Lirio. O kare mao ni atong mason nga kabtik ayo atong mason, guys. Oh. Di ba? Na sila ilang kuan balay. Okay, nindot na sila diri, guys. Oh, di ba? Kortinahan lang ni nila. Munindot lang nga nino so, sa parehas diri sa nga nilang kadako sa balay nga to mahimo. Okay na, malipay na mga tao diri, guys. No? So, thank you so much. So, mao ni update nato rong adlaw, ika-5 ka adlaw sa paghimos balay ni Lang Jerlin, no? So, una ni siya, guys, ang balay ni Lang Jerlin. Na. Human na. Bis nanay ka binlan sa yung chinilas dia. Pwede pun mo maglingkod-lingkod, magbutag lingkuranan.
Pwede po na inyo dahil pahimuan ninyo kuan, pero maana na lang karon lapos-lapos inyong kuan. At least nga makabili ninyong lingkuraan, yung lingkuraan yung mga chinilas diha. Pwede po mo magkaon-kaon, res gawas, no? Ya ang problema niyo suga, no? Di kabot niyo wire ngre. Extension na anak ko ng extension anak nila. Wire extension. Sige lang kaya to ug makalugar kog kwarta, di pa sa karon basig sa sunod na akong nakoy kwarta sunod, akong kuan ko ako lay mo taod sa kuryente diri namoy outlet nya napud moy suga bisag duha lang ka suga, no? Ug mahimo tuloon na to, usa diri sa balkon, usa des kadakan, usa pud dito sa kusina. Oh, di ba? Pero ang problema asam ta kunik si mo mama. Ang hatag ra mo si mo mama og kuan, ay musugot imong mama og tulo ka suga na pay outlet. Mayon mama nga dako ba ninyo daghan mo kuan? What is it, quality? Wa Pwede lang ito kulang lang para may dalaman. Kuan kay sa una nagkuan ra man ni sa una para mahayagan ka na suga. kanang battery sa cellphone ba may gamit kanang ispat. Hay spot. Kanang suga sa ispat kang Mo ninyo ibutang. may mga suga. Kamu una ko. Solar lagi yung tato no. So sige lang kay saon nga pamamoy kuan. Bisag suga lang gud nya na may mga cellphone no. Magbutang lang tago sa kabog suga niya sa outlet. Okay ra kayo sa mga nakabuk. Aw sige. Kaya to dahil musugo ba imong mama ba nga atong butang nagtulo ka suga. Di. Aw Kaya naman sila suga. Bumbiliya ba? Nang sila bumbiliya. Mulay butangan na kog suga, butangan na kog suga tulo ka buk suga ba. Usa diri sa balkon, usa diri sa kadakan, sala usa dito sa kabuhan kay maghikay siga. Pwede ra po daw. Usa na lang. Kaya na may usang. Reha na lang. Pero man ang ito kasi na ang kuha na. Kuha na po. Ayaw ko tayo. Kasi na suko. Ay. Aw, nagsuko imong bata. Sige lang, ato lang yung planuhan. Mintras karon nga pata ka kuan, budget lang tayo ni pohon. Basta na lang ba? Oh, sige, thank you kayo sa inyo. Thank you. Bye-bye. Bye-bye, Diday. Hey. Bye-bye, Inday, Jerlyn. Bye-bye. Salamat.